dalat kamatuuran naghatag sa hinabuhi sa tanan. Siya ang kahaya sa kalibutan at o siya tarong pasalamatan. Pagkamalipayon ko ngagipang bitmo sa grasya sa imong kinabuhi. Matud mo Ginoo ang nahigugma sa Diyos, kinahanglan mualagad sa tanan. Mualagad ako sa mga iksoon ko, sa pagmatut nga ako tinun-an mo. Siya ang kahayag sa kalibutan, ato karun siyang pasalamatan. Pagkamalipayon ko ngagipaambit mo sa grasya sa imong kinabuhi. Siya ang kahayag sa kalibutan, angay siya atong pasalamatan. Salamat. Okay. Nasabtan na nato unsa ang pagkainahan.